Ang sunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya. Ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. Dear Ate Claro, kining akong suwat ang pubahin kini sa akong igsuon nga nabuang tungod sa lugos. Naskamangod ni siya sa iyahang ka-video call sa unang afam. Hinungdan nga manyak na kayo siyag mga nilihukan. Maunang win times nga makakita siyag kamera, magsinya-sinya sa lang siyag sex kay dili naman siyang kaistorya. Kay naamang naman siya sa iyang naitabo sa una. Sabta na lang ninyo ang iyang kahimtang Ate Claro. Kay dili in taon lalim ang iyang nahiaguma. Nawad-an in taon siya ug maayong pangisip sa iyang gidangatan. Apan bisan pa man sa nahitabo niya Ate Claro. Ani-ami nga kanunay nga nagsuporta kaniya ug dili na mo ikaulaw ang iyang pagkabutang bisan og bastos na kay siyang tan-awon sa inyong mga matang nagbudlat. Naahigayon nga matangnan ako sa pagkabuang sa akong igsoon. Gani tubayan pa nako siya sa iyang mga kabuang. Apan sa kalit makahuna-huna ko ug makahinuklo nga mas labaw pa kong buang kay may patol kaniya. Hangtod nga paglabay sa mga adlaw pagpauli nako sa mua gikan sa trabaho. Nakalitan ko sa akong nakita sa akong mga igsoon. Wa jud ko magtuo Ate Claro nga ang tanan ako mga igsoon nangatakdan sa pagkabuang sa isa nako kay igsoon. Ug ang labing pait Ate Claro kay ang ilang gipang inom. Maura ba di ay ang ilang mga kaugalingong mga ihi. Nagdaot na gisilag maayo Ate Claro. Kaya sa dihang nadiskubrihan nako ang ilang pulutan, ang ila raman po di ay nga kaugalingong tai. Kini ang akong suliran, dungga bisag bungol ka.